Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang simbahan karon nagsaulog sa piyesta sa paghalad didto sa templo sa mahal nga Birhen Maria. Tung bata pa siya, gidala siya sa templo o gihalad nila ni San Joaquin o ni Santa Ana. Dinhi sa ato, sa labi na sa Archdiocese sa Sugbo, gisaulog nato sad ang pista sa Birhen sa Rigla, diha sa Lapu-Lapu. So, kining Birhen sa Rigla, ang original aning iyang debosyon, gisugdan ni San Agustin, niadto pang mga 5th century, gidangad to sa Espanya sa iyang mga brothers, mga monks, unya ming Flores ang iyang debosyon dito tungod sa daghang milagro, o gidala sa iyang mga monghe nganhi sad sa Pilipinas pagka 18th century, og ni Flores pod ang debosyon dinhi sa ato. So ang mga Agustinian kanang naa sa Santo Niño, mausad na sila mo'y originally nga nag-introduce ni ining maong debosyon, kay ang kamot ni San Agustin mao'y nag-carve sa unang image ni ining mahal nga Birhen sa Rigla. So pasalamat tas mga Agustinian, pasalamat sa tas debosyon sa mahal nga Birhen. Og uban ni ining maong debosyon atong iampo padayon nga mahunong kining pandemic. So karon sang adlaw akong sugdan ang Triduum ug moapil mo nga atong pangadjion ang upat ka misteryohan sa Rosario aron moampo tas mahal nga Birhen nga tabangan ta nga mahunong na ning pandemic. So tulo ni kaadlaw karon ugma og sa Lunes 21, 22 ug 23 ang mukuyog malangit. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, itugot kanamo nga nagpasidungog sa kaagi nga mahimayaon sa mahal nga Birhen Maria nga tungod sa iyang pangama maangayan usab kami nga mudawat sa imong kinabuhi ug gugma gikan sa kapuno sa imong grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa anggi padayag. Ako si Juan giingnan. Kining duha ka saksi mao ang duha ka kahoy olibo
ug ang duha ka lampara nga anaa atubangan sa Ginoo sa kalibutan. Kun adunay buot mo pasipala kanila, mugula ang kalayo sa ilang baba, ug mulaglag sa mga kaaway nila, ug ang tanang buot mo pasipala kanila, mahiagom sa kamatayon. May gahom sila sa pagtakop sa langit, aron dili muulan, samtang nagsangyaw sila sa mensahe sa Dios. May gahom usab sila sa paghimog dugo sa mga tubod sa tubig, ug sa pagpahamtang og mga balatian sa katawhan, bisan unsang panahona nga gusto nila. Unya human ikasangyaw nila ang mensahe, makig-away kanila ang mananap nga mugula gikan sa kahiladman. Mulampos gayud ang mananap pagbuntog o pagpatay kanila. Magbuyod ang patay nilang lawas didto sa dalan sa dakong syudad, diin gilansang sa krus ang ilang Ginoo. Ang ngalan sa maong syudad nagsimbolo sa Sodoma o Ehipto. Sulod sa tulo ka adlaw ug tunga, ang nagkalain-laing katawhan, banay ug kanasuran, mutan-aw sa ilang mga haya ug dili kini nila ipalubong. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayo niining duha ka saksi. Sa ulugo nila kini pinaagi sa paghinatagay og gasa, kay gipaantos man pag-ayo ang katawhan ni atong duha ka propeta. Apan tapos sa tulo ka adlaw ug tunga, gibanhaw sila sa Dios ug nanindog sila ug nalisang pag-ayo ang tanan nga nakakita kanila. Unya nadungog sa duha ka propeta ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, "Saka kamo ngare." Ug mikayab sila ngadto sa langit, sakay sa mga panganod, samtang nagsudong kanila ang ilang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Dalaygon ang Ginoo ang akong bato. Dalaygon ang Ginoo ang akong bato. Dalaygon ang Ginoo ang akong bato nga nagabansay sa akong mga kamot alang sa away, ang akong mga tudlo alang sa gubat. Dalaygon ang Ginoo ang akong bato. Ang akong dalangpanan ug akong kuta, akong malig-ong sa lipdanan, akong manluluwas, ang akong taming nga akong gisaligan, nga nagabuntog sa katawhan, ubos kanako. Dalaygon ang Ginoo ang akong bato. O Dios, mag-awit akog bagong awit alang kanimo, sa lira nga napulog kuldas, awitan ko ang imong kadayganan. Ikaw ang naghatag og kadaugan sa mga hari, og nagaluwas kang David, imong sulugoon. Dalaygon ang Ginoo ang akong bato. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. May mga Saduceo nga miduol kang Hesus, kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, magtutudlo, nagsulat si Moises niining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay og may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang igsuon niadtong tawhana kinahanglan mga asawa sa byuda aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka managsuong lalaki, ang kamagulangan na minyo
og namatay nga way anak. Unya ang ikaduhang igsuon nangasawa sa byuda, ingon man ang ikatulo hangtod nga ang pito kabanagsuon nakapangasawa sa babae og nangamatay silang tanan nga way anak. Sa katapusan ang babae maoy namatay. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay, kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Sa Jesus mitubag kanila, ang mga lalaki o babae niining panahona nagminyuay, apan ang mga lalaki o babae nga angay banhaon o magkinabuhi sa umaabot nga panahon, dili na magminyuay. Sama sila sa mga anghel nga dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. O gipatin-aw gayod ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab, naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, og Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay, kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod miingon, maayong pagkatubag magtutudlo, ug wala na sila mangahas pagpangutana kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang Birhen sa Rigla, ang in English, Our Lady of Rules. Of the Rule, Our Lady of the Rule. Ang Birhen sa, unsam nang rule? Rule ba? R-U-L-E. Ruler, kanagong ruler, giya or reglamento, kanang basic na balaod. Nya unsa may basic nga balaod alang natong mga Kristiyano nga maoy gi magnify sa mahal nga Birhen Maria. Una, ang Ginoo ra gyud magbuot sa tanan. Way arang niya. Nya hasta tong suod sa Ginoo makabuhat bisan unsa. Mo na gihisgutan sa atong first reading na ako noy duha ka saksi nga pwede nila pahunongon nga di muuwan. Pwede nila patyon ang tanan nga ilang kaaway. Mahimo nila bisan unsa. Amo na first rule. Nya kita na gani maoy mugubaan ng maong role nga bisag unsa mabuhat sa Ginoo. Nya kitang tanan mga tao wa gid tay mahimo kun way Ginoo. Ato gani nang i-violate, kita maoy magguba. Muna ang mahal nga Birhen Maria, iya ginang gipakita nga iya ra gyung dawaton ang kabubuton sa Ginoo. Ingon ra gyud siya, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Ya wa gyoy problema para niya. Kamo kumusta man? Nisubay ba mo aning maong lagda, kaning maong role, nga ang Ginoo gyud mo'y makabuhat sa tanan, nya siya ra say magbuot sa tanan? Nisubay mo? Kasi nagbuot sa arrangement karon sa inyong balay, kana bang asa ibutang ang kusina, ang mga kanang mga unsaon pagpilo, unsaon pag kinsaning kwarto, kasi gabuot ang Ginoo o kamo? Kanus amo mata, unsay buhaton, kasi nagbuot ang Ginoo kamo. Mao na mga yawanon mo. Nya kung kamo na gani mo'y magbuot, ang pari na gani mo'y magbuot dinhi sa simbahan, mosugo dayon og yaw-yaw ang nagbuot. Di ba? Mo yaw-yaw man. Giingnan ta mo. Di ba? Mao ni akong role. Mao ni akong role. Nganong wa man ninyo tumana? Mo nay kasagarang isulti aning nagwali. Kay yawan-on man sa ding nagwali. Aka mo, mga yawan-on kay tanan. Magsigig buot-buot.
Og mao na dinhi si Kristo sa atong ebanghelyo gi-question siya sa mga magbubuot atong panahona, ang mga Sadusiyo nga di mo tuo nga mabanhaw ang tao. Sa ko tayo banhaw? Banhaw ko tayo kadakong problema uroy og mabanhaw. Sino kag mabanhaw? Pananglitan ron ingon ani nga usa ka babay 7 ka buok na kapangasawa. Ini kabanhaw magkita silang 8. Kadakong problema kaysa may mudong. Ang angos ang maguwang nga moingon mo sa itong kabanghuran, ako ba yung katapusan? Nya ron, ang katong mga ex, katong dunay mga uyab, nya dunay mga kagahapon, nya magkita dito, sus, kadakong problema. Moingon dayon. Sa itong sanang kantaha sa April Boy, pwede bang ibalik? Sa tanong ko, ana? Ibalik ang kahapon. Ang sa tangan ibalik. Ang sa tangan ba? Pwede bang ibalik ang kahapon? Niya ako kay naamsa ko yung ex. Magbugno ang madre o ang akong ex. Joke lang. Mauna nga giklaro ni Kristo ang pagbuot sa Ginoo dinhis kalibutan para sa lalaki o babae lahi kaysa iyang pagbuot dito sa langit. Ang kadtong malangit matud pa ni Kristo di na magminyuay nga naman pulos na sila murag mga anghel. Anghel di na magminyuay, di na sila mga matay. Ana. Sumawa na. So kung kita di ay dinhis kalibutan, kung gusto tang malangit, unsa may buhaton? Pag-practice na og pag-igsuunay, munay second role. Aron ka mabanhaw, ayaw na pagsigig pangigi, ayaw pagsigig pangangkon nga imo na. So kanang imong bana, ayaw na nag-angkona nga imo, ingna lang na siya nga gasa nas Ginoo nimo. Nya sa madugay sa madali, mamatay ragid na. Ora ginay butang sunahona. At tutuki na inyong bana inig uli kamo mga asawa. Nya kamo sa mga bana tutuki sa inyong asawa ingna kani mamatay ra man gini siya. Adi din na balaod ay nga mamatay kita. Karon nagatan-aw sa ko ninyo, mingon man jud ko kani sa madugay sa madali, do na man jud ko imisahan ani dinhi nga ibutang lungon. Doon naman gadinhi manabtan unya nga tagsiyam ka ga adlaw sigig ko ani gikapoy na gong mananabtan gatuo sa siya di siya mamatay. Sus. Inako sige lang diha panabtan lang diha kaysa madugay sa madali ikanasan mo ipangadsiyan. Ay roll ka na mga matay ra gid ta. Unya inig kamatay na to gisulti naman ni Kristo nga wa naman di minyo ay didto. Nganong mangigi pamangkas imong asawa dinhi og sa imong bana nga sa madugay sa madali dili naman na nimo bana, dili na sana nimo asawa. Ang importante di ay nga inig kamatay anang imong asawa or bana malangit unta na haron magkita mo didto nga mura na mong mga anghel, mga anak sa Ginoo puno sa kalipay. Nya kana sang imong silingan karon nga nahimong kabit sa imong bana mamatay sad na. So unsa may imong gusto, maimpierno na siya o malangit? Malangit. Ikaw ba asawa ka nya kabit sa imong bana, unsa may imong pangandoy sa iyang kabit, maimpierno o malangit? Malangit. Mangandoy gani ka nga maimpierno siya, ika maoy unang musod sa impierno. Kay nga naman, ang atong isangyaw, ang atong misyon, mao na ni ang third rule na atay misyon. Unsa man, ang pagsangyaw. Matud pa diri sa atong unang pagbasa, kadtong duha ka witness nga finally murag gi-analyze nis mga scholars nga mao ni si Saint Peter and Paul. Kay didto man sila gipatay sa Jerusalem, sa Roma. Nya kanang Roma mao nay giila nga murag Babylon sa tong Babylonia. Kay diha man gapuyo si King Nero, Emperor Nero nga mipatay sa tanang mga Kristiyanos, kuha si San Pedro o si San Pablo. Nang
nangamatay sila. Bisag gamhanan, nangamatay gyud. Pero pag human kunos tulo ka adlaw ni bangon misakas langit. Unya unsa may ilang gisangyaw nga mabanhaw rata og magtinabangay ta nga malangit inig kabanhaw. So ikaw nga asawa, tabangi ang kabit sa imong bana nga malangit. Tabangi ba? Nya unsa may imong itabang niya? Kanang imong siging pangaway, kanang imong tawagan, nya imong sigihag away. Dili oy, di na makapalangit, makapaimpirno na niya, makapaimpirno pud na nimo. Unsaon man aron malangit. Fourth rule, higugmaa ang imong kaaway. Mo na ang mahal nga birhen, naningkamot siya nga ang nagpatay sa iyang anak, ang nagbudhi sa iyang anak, og ang mibiya sa iyang anak sa dihang gikulata nagmayo ang iyang anak, naningkamot siya nga malangit. Katong tanang mga apostoles, practically, namiya man gito sila, nanagan man to. Pero unsa may gibuhat sa mahal nga birhen, iyang gikuyugan ang mga apostoles hangtod gyud nga niabot ang Pentecostes. Kuyog siya. Kaya nga naman, naningkamot siya na ang iyang mga kaaway o ang kaaway sa iyang anak, malangit. Kamo, naningkamot mo nga ang inyong kaaway, malangit. Sige. Tubag. Oh, di na gani ka maningkamot nga ang imong kaaway malangit, maimpirno gyud ka. Impirno gyud ka. Mukuyog ka sa imong kaaway, pero ang imong paningkamutan, ditso gyud ka sa langit. Nakaron, balik tas example, kung ang asawa nakailas kabit siyang bana, sa mayang buhaton, iya gid nang amigahon. Unya, kung unsay gikinahanglan sa kabit sa iyang bana, iya gidang ihatag. Siya, mutabang siya gahatag ba? Ana. Aron makaamgo ang kaning kabit, nga ikaw di ay asawa, naningkamot jud ka nga mahigugma sa tinud-anay. Oh. Testingi, di ba? Mudaghan ang kabit sa imong bana. Pero way problema, kay suod man mo. Suod man. Kinsa naman lay maimpirno karon? Ang imong bana o katong mga kabit. Sila mo'y maimpirno. Pero sa madugay sa madali, kakita na sila sa imong kaayo o sa imong gugma, labi na gyud musulti kanila kay suod naman mo, mangaon mo, ayun ka, kani ba yung pagpangabit day no? Makapaimpirno ba yan? Isa, mao ba ma'am? Mao ba day? Isa, isa, nga ikaw nangabit ka, isa, awa gyud ko mangabit kay kanang kuan man, maimpirno man ta na. Iniglakaw ato, mingon, hala no, ang asawa bas akong kabit, paduong nagislangit. Nya kami og ang akong kabit, paduong na mis impirno. Inigadtos imong bana niya, moingon na to ay nagsaka dire. Di ko gustong maimpirno, kuyog nimo. Mas maay pag malangit ko, kuyog sa imong asawa. Di ba? Kanindot ana. Ganahan mo ana. Mga yawan on kayo mo. Sige, manindog na ta mga buutan. Mga igsuon, uban sa mahal nga Birhen Maria, ihalad nato karon ang atong mga pangamuyo ngadto sa atong langitdong amahan, ang manggihatagon o gamhanan nga Dios. Muingon kita, amahan kaluy-i kami. Amahan kaluy-i kami. Nga ang pagkamaunungon o pagsalig, mahatag sa tanang katawhan ngadto sa simbahan, ug mulig-on niini pinaagi sa hugot nga pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang tanang katawhan, kabusman o adunahan, magkahiusa sa pagbangon sa atong nasod, nga nagkalisod-lisod, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami.
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga ang kadtong nangamatay na mabanhaw pinaagi sa gahom sa ilang pagtuo kang Kristo, kinsa nabanhaw gikan sa mga minatay, magampo kita sa Ginoo. Amahan. Kaluoy kami. Langit ng Amahan, hatagi kami sa among gikinahanglan, kay amo kining gituboy diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Tawanta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pahimaya sa iyang ngalan, alang sa ang kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga maggadayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga way kinutuban sa imong pagsudong sa kamapaubsano ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon.
Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo, gana sa mga langit, pagkaigo ng imong alam, wapot ka na mo, imong ginharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayngon sa langit. Ang palano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karon
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ni pamulama lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magligaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong nanakanimo, ulahan ka sa mga babae nga tanan. Ugulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa igampo mo kami, mga makasasala, karunong sa hatag na sa kamatayan. Karunong sa hatag na sa Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamoyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay
sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagsulod sa langit. So malangit na tangtanan. Ang ato lang buhaton, musubay lang kita sa lagda o role nga gisubay sad sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Rigla. Kung sa to'y unang role, nga ang Ginoo gyud magbuot sa tanan, nya siya rasad maoy, mubanhaw nato. Kaduha, nga dili na ta magminyuay didto sa langit, nagsuo na lang ta. Katulo, paningkamot nga malangit ang imong kaaway. Kaupat, limot na ko. So, kamon lang atoy, kaupat, limot man ko. So, pasalamat dahil ko no, nga ang akong wish, hapit na mo come true. Ang akong unang wish nga kanang makapakaon unta ko karon sa akong birthday, pero actually sa unya pasunod Sabado, i-distribute mga bugas nga makapakaon ta kog 10 minos kaning 1,000 ka pamilya. So nagkinahanglan og mga 100 ka sakong bugas nya kay napamday ko noy mas daghan pa, so ako na lang gibutag 120 ka sako nga bugas 10 minos. Nya karon as of today ang mga donations apil na kanang na ang mga bugas diha rong gibutang og ang mga kwarta nga gidonate murag makapalit na kog mga 100 ka sakong bugas, no? So 20 na lang. Yan, nakinahanglan sa tag 10 minos, 3,000 ka mga canned goods. Wapa ko'y budget sa canned goods, pero basin pagkaron, ugma, hangtod Lunes, basin pa di ay, napay mo donate, no? So salamat kayo sa mga mitabang nga may first wish come true. Ang akong second wish, nga makatampo ko nga mahunong ning pandemic. Nga unsa may akong nahuna-hunaan, nga mag-triduom prayer, nga pangadjion ang upat ka misteryohan sa Santos nga Rosario. Sugod karon hangtod sa Lunes, Pitsa 23, upat ka Rosaryohan. O ganahan mong muapil ani, hala, pangadji mo diha sa inyong balay, either family or individual, upat ka Rosaryohan. Okay ninyo? Misterios kalipay, sa tisunod ani, kahayag, kasakit o himaya. Ato ng pangadjion karon hangtod sa kuan. Og butangan ninyo sakripisyo, hutdo na ninyo pangadji ang upat ka misteryohan. Unya magluhod mo, magdupas kamot, kung makasustenir mo ana, patay na mo iniguman.
Pero basin pa di ay og kanang okay ra gyud kayo. Sakripisyo ba? Unsa may atong tumong, unsay akong wish nga mahunong ang pandemic. Nga malimpyo na gid ni siya by next year or next day. No ana, no? Lain di ay nga pahibalo nga ato sang importanteng mahibaw-an nga sa pagpadala og kwarta, mga donations ngan hinato naanay kung ako'y gamiton, ako ngan mo'y gamiton, naanay tulo ka o duha ka kwarta padala nga dili na mudawat kay na red flag nako ang Western Union og ang Zoom. So kaning Zoom og Western Union ilan na kong gibutangan og exceeding limit. So mupadala dinhi ang ato mga kamo padala mo kwarta pinaagi ani dili na dawaton. So idritso na lang sa bank transfer or sa uban nga mga padala nga dili lang ning duha kay ilan na kong gi kuano sa amot next year og ibalik ba. Nya karon sad ang atong GCash na red flag na sad siguro na di na sad makadawat ang GCash nato nga under sa name sa atong head sa Finance Council si Brad Luloy or Bernardo Jacobi kay gi-red flag na sad tingali. Di man ta kamahay nila kay ila man ang internal system o control. Pero pasalamat lang ko nga na red flag ta tungod sa generosity sa atong mga igsoon. Wa man say maka-check ani nga gigamit nato dinhi simbahan. Pero thank you for your generosity tungod ani na red flag ta sa mga kwarta padala. Pero don't worry, makapadala gyapon mo no sa bank accounts o sa ubang mga kwarta padala nga mga kaning kuan agencies. Pagbindisyon sa mga kalag. Wamahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw ta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo ni adtong adlaw kanusa, magkatigom kaming tanan, uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo Ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudanan ug tag kanila. ang Ginoo manaa kaninyo Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, Reina sa Pilipinas, manalipdi kami sa mga katalakan. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among pagawasan. Kung paminawa kini among mga pagampo, kagikan gayon sa kasing-kasing namon. Mga pagtuaw palimpas ug pangayo, luwasa kami sa dayong kasubong. Maria, Reina sa Pilipinas, manalipdi kami sa mga katalakan. Aga ka kami nga
sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan.